Usa ka lalaking giingong asset sa pulis ang gipusil patay sa wala pa mailang sospek sa Divisoria sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang naabtan sa kapulisan sa Police Station 1 Divisoria sa Cagayan de Oro City ang usa ka lalaking biktima sa pagpamusil sa wala pa mailang sospek pasado alas 3 sa kadlawon adlong Lunes sa dalang Chavez Corner Corrales sa sentrong bahin sa syudad. Sumala sa PNP nga upat ka mga basiyo sa dili pa mapino nga armas ang ilang na-recover sa crime scene. Gibutyag sab sa PNP nga gipangita sab ang biktima sa iyang kabanay pipila ka adlaw na ang nakalabay. Nay argument ata sa kuan sa ilang common na balay kung asa siya gapuyo kay murag part ata to ang balay is panagiya sa family sa babae sa iyang asawa, and then one day na daw siya walay uli-uli, then that's the time na ayaw pa siya nakita otro atong napalgan ng patay na iyang lawas. Dugang sa PNP nga ilang ginaimbestigahan kung tinuod nga asset sa pulis ang biktima o kung unsay motibo sa krimen. Wala pa sab nila gikumpirma kung konektado ba ang krimen sa insidente sa pagpamusil nga gikalambigitan sa usa ka pulis Divisoria ug usa ka pulis asset niadtong bulan sa Marso sa barangay Kamamanan. Na natay ginafokusan na angle sir, pero di pa nato ma-disclose para di pod ma-hamper ang atong kuan atong hot pursuit na ginabuhat until now. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.